chapter 5, 1 to 11. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang ang mga tao nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan. Sa mga mangingisda kay nagwaswas naman sila sa ilang mga pukot. Verse 3. Misakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon o gihangyo niya si Simon pagtulod niini og diyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tawo. 4. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giing na niya si Simon, palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Verse 5, si Simon mitubag magtutudlo. Tibuok gabii kaming nangisda og wala gayod kami makakuha. Apan kay sugo man nimo akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot og daghan kaayong isda ang ilang nakuha og tungod niini ang ilang mga pukot hapit mga gisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban ngadto sa laing sakayan aron moduol og mutabang kanila. Nahinuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan og tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus og mingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kayo sila og ang iyang mga kauban og sa kadaghan, no? Natingala kayo siya og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan ug mga anak ni Zebedeo og kauban ni Simon. Unya mingon si Jesus kang Simon, ayaw kahadlok, sukad karon managat kana og mga tawo. Og sa nadala na nila ang sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan og misunod sila kang Jesus. Magampo ta, amahan namo nga langit nun, imo ni nga mga pulong og kami pod among kinabuhi imuha usab. Sa awit o Lord, nagsulti imuha gyud ang tanan. Magpasalamat kami nga niining kagabihon na angkon gihapon namo ang kagawasan nga makapaminaw sa imong mga pulong, makahalad og mga pag-awit. Amahan, tudloi kami sa pagpadayon aron nga ang among mga pagkinabuhi mahimo o Dios nga mahaom sa gisulti sa imong mga pulong. Salamat kay Lord nga dugang na puning pagtudlo og pagbadlong. Og salamat nga ang imong gahom muuban ni ining mga pulong nga magasulod sa among mga pagkinabuhi. Salamat sa tanan nga niya karon og sa tanan nga maabot ni ining mensahe pinaagi sa social media o Dios, nagaampo kami nga duna usay mga pagkat-on o dunay paglambo o pagbunga usab sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat sa langit nung kaalam nga among madawat karon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Magapanglingkod tang tanan. Maayong gabi. Ang uluhan sa atong pagtuon karon nga kagabihon is simple kayo, dawata ang imong kaugalingon. Sultii daw ng imuhang dughan, dukdo ka ba, na dawata imong kaugalingon. Or dawata kung kinsa ka. Na? Daghan nato atong hukman ang atong kaugalingon base sa unsay nakita nato sa uban. Kung makakita tang taas yag ilong, mingon gyud kang, grabe, di ko kadawat aning naitabo nako.
Anong mubo mo kog ilong? Okay, napa mo? Anong di manggod ko parihan niya nga dali kaayong makasabot. Anong ingani man jud ko ka slow learner. Nganong ingana mangyud iyang kahimtang nga di na siya magproblema og kwarta. Nya ako sige ra gyud kong problema sa kakulangan. So or nakasuway ka nga nisuway ka sa usa ka butang unya napakyas ka og imong yunahuna nga pildi ka, biktima ka, luoy ka og kanunay na nimong giblame ang imong kaugalingon og hangtod karon ubos ang imong panglantaw sa imong kaugalingon. And then may mga butang nga gisuwayan nimo nga abi nimo og nindot na ni mao na ni pero pag-abot sa unahan, oy, pakyas man so sa pagkakaron nalugi ko ato, grabe na kong effort ato, gikapoy kog tama na ato, naingon ato ra. And you are now afraid to try again. Di na ka gustong suwayan pa nimo. Hadlok na ka. Unya, ni apagyud kay dali kaayong isulti sa uban, pero di nimo masulti sa imong kaugalingon. Pagkakita kag naay problema ang uban, moingon ka, okay ra na brad, naay Ginoo brad, ter, malabayan ra na nato ter, makalabang ra ta na. Pero pag kita na, di yun ta kamaong moingon sa kaugalingon, okay ra na. Di ba? Now, listen to this. Naa kay mabasa sa Bible, powerful kaayo, kabahin sa naitabo ni David. Nga wala gyud siya kasumbungan and discourage kayo siya. Pero ningon ang scripture, but David encouraged himself. Siya ray nagdasig. Now, listen to this. Pag ang bata nadapa, gadagan siya, kalit siya kadagma, muhilak siya kayo, maghulat siya nga daganon o kuguson. Maunay bata. Pero imagine ko, no, aritang inse, madagma si inse, yung si inse, magulat, ang dahil mo dool. Kaya bakunon siya kuguson. Murag lisod. Na-imagine ninyo na? So natural na sa usa ka immature nga mag-self-pity, mangita og tawong mo comfort niya, mo dasig niya, mo kugos niya, mo alalay sa iya. Pero ang tawo nga matured na diha sa Ginoo, pag naagba na, mo encourage na siyang kaugalingon, mo bangor na nag-iya, tama? But daghan laging mga panahon nga moingon ta sa uban, okay ra na, pero di gyud ka kaingon ni ana sa imong kaugalingon. Because once ang tao masakitan, mapakyas, maghimo na dayo conclusion, enough na, di nako, dinhi na lang ko kutob. And wala ka kabalo, nga sa panahon nga mga pakyas ta, doble pa ang atong pagkat-on kaysa sa mga nadungog na to og nakita. Kaya ng mga lalaki, dali kay na silang matured og muagi na silang matured, sadyang muagi sila grabing kapakyasan. Munay according sa mga panagtuon, no? So, ato dayong una-una, pag napakyas ta, pag na-disappoint ta, pag nasakitan ta, nakita na to ang atong effort nga, murag, nakawang ra, walay kapuslanan. And dinhi na dayon, maghimo na tag-conclusion nga, ingon na ani ra gyud ay ko, wa gyud ay ko ay maabot sa kinabuhi. And ubos na kayo ang imong panglantaw sa imong kaugalingon, and moabot gyud ang punto nga dili na gyud kaganahan sa kinabuhi. That is why mahimo tang unproductive. Kasagaran sa mga taong positibo kayo, bahalag magkinaunsa ang kinabuhi, sila ang grabe kaayo ka mga successful kaayo. Atong tan-awon ning kuan mga igsoon. Tan-awon nato ni nasa stop lang. Ang nakabutang diha kay nasiparit na siya, pastor, palihog ko diha. Nasiparit na siya sa unya ang nakabutang diha kay self-esteem ba to? Or self-acceptance. Sige. Pinakaunang picture sa ta. Ano mo ni? Di siguro mo ka
Kita kayo, ane? Or ako mo, di kayo kaklaro. Paminaw mo, ha? Huwag ko kabaloon saon pagbasa niyang pangalan, pero Amy daw na siya. Amy Mullins. Kinsa man ni siya. Ningon dire nga, he was a champion. She was a champion, an athlete. Nahimo siyang champion. Ang iyang event is kanang dagan. Or unsa niya, di ko kayo kano, makita na to na niya. Unya, nahimo po siyang fashion model. Nagmodel siya. Unya, host and actress po. Kuyaw kayo, no? Dagan kayo siya na achieve. And murag sa iyahang kapanahunan ilado gyud kayo siya kay world record man ang nahitabo sa iyaha. Ngano kaha? Next nga picture. Kinsa man ni si Amy. Ang next nga picture maunay iyahang itsura. So tingali kaila mo ano, silingan ba na ninyo? Next. Sunod. So ingana ra ng ano, sagdi lang. No, mao na usara na siya. Ngano nadaghan man na? Nakaroon ng pangutana. Ngano di ay unsa may naan niya? Murang mag big deal kayo. Anong siya man gyud? Sige, next nga picture. Okay. Wala siya'y tiil. Nga imagine ni champion. Kung imong tanawon siya sa iyahang nang labay nga sa pagkinabuhi niya, before to niya nga achieve, makita niya ang iyang kaugalingon nga luoy kaayo because she's kuan man siya, disabled man siya. Wounded, bully, ginabully, murag ubos kayo ang iyang lantaw sa iyang kaugalingon. And usually, kini mga ingunani nga tawo, wala na'y panguna-una pa og unsa pa'y mga nindoton nga maabot sa kinabuhi. In fact, they're depressed and ang ilahang kanunay na silang una-una is suicidal thoughts. Ang uban kanigyod nila na naghikog. And doon na sila yung mga pangutanas kinabuhi. Nganong ingani ko? Nganong ning kinabuhi nga unfair man kaayo? Nganong sila naa? Nganong ako wala? So, sa laing bahin, sa ato makaingon tang kompleto ta. Pero sometimes, ang naa nato, wala man nato gamita, og maura po'y hinungdan nga ingon anita. Next. Ingon diha nga, so Mullins became the first adaptive athletes to compete against able-bodied in NCAA athletes by running track and field for Georgetown, 1995 to 1998. So athletes siya. And mona diha. And she competed in 1996 Paralympics and worked as a fashion model and actress. No, kung imong i-backtrack ang iyang kinabuhi, kung iyang gi-conclude ang iyang ang ani ra gyud ko wa ko'y maabot sa kinabuhi kay ingon ani ko. Kung maghimo siya negatibo kayo nga mga panguna-huna sa kanunay, naa ka siya maabot sa iyang kinabuhi. Kabalo ko nga ang tanan inigsugod hadlok kayo. Mo ganin ang bata nga nag-enroll niya sa nursery, magsigig hilakanay ang first 2 weeks. Maninilakay gina mga bata kay kuan kay sila, hadlok kay sila. Nya gusto nila nga kadalingi naragyud ang mama galili sa bintana. Tanang sugod lisod. Pero kung imong tan-awon ni sila nga naglisod og ayo pagsugod pero grabe kayo mga kadaugan sa unahan, ma-encourage ka, makaingon kag nakaya gani nila. Unya, nalimot kog appeal diha sa picture, no? Makaingon ka nakaya gani nila, ngano di man ako makaya. In 1950, top 2, 1950 to 1970, 1950, grabe kayo ang kalisod, kaguliyang.
Bisan sa paghuman na sa World War II, grabe gyud ang kagulian. Pag-abot sa 1970 pataas, ang Pilipinas maoy top 2 sa economy, perting datua. And gitudluan nato og tanom ang Japan, ang Thailand, kining mga nanganhi na sila kay muskwila agriculture kita gatudlo. Karon luoy kita. Og ang pinaka makaluluoy gyud kaayo ni anang panahona 1950 to 60, 70 ang South Korea. Grabe. Pero karon kung imong tan-awon ang South Korea, grabe kataas kayo ang ilang ekonomiya. Dato kayo nga nasod. Ngano man, gitawag sila hard worker kaayo nga mga tawo, plus grabe sila ka prayerful. Kaya gitawag sila mga workaholic pod. Grabe, trabaho. Dili sila pwedeng mo trabaho usa ka kompanira, usa ra ka kuan. Inighuman ani nga oras, muladto na pug laing company kay mo trabaho na pod dito. Human mo rest sa gamay. Muadto na pug laing company kay mo trabaho na pod. Bali silang taasa. And dunay usa ka dapit dito nga may suba. Unya gamay lang kay na siya nga suba. Ang nagpuyo diha human sa World War, survival sila man ang kusog kay mga og iro. Kay bisag unsa ray magdagan-dagan ato mga panahon na kauno nila. But karon kung imong tan-awon na nga dapit, grabe kanindot kayo. Grabe kanindot kayo, develop kayo nga syudad. Kinagrabihan gyud, wala na ko nabutang diha. So, ma-picture out nato ang atong kinabuhi sa nilabay og karon og sa umaabot pa. Sala gyud kayo nga makaluluoy ta pag-abot sa panahon, makaluluoy ra gyapon. Ato gyud ang kaugalingong mga sayop. Ngano man, unang-una negatibo man. Kanang mahadlukon na kaayo. Unya pag napakyas, dili na gustong mo try og usob kay mahadlok ng mapakyas na pod. Next. Sunod. Itong padayunon mga igsoon. Ningon diha nga, as the first double amputee in history to compete in a Division 1 in NCAA track and field. So Amy set world records in the 100 meters, 200 meters, and long jump events. Tanawa to ha. Unya sinumpayan na ganito putaw. Then, and presented Team USA in 1996. Pambato. Mapaigi pa da. Sa Olympic, sa Paralympic Games. Paralympic Games. Wagay ito itiil. Nadato siya gayon, sikat siya og ayon, nahimo siyang model, nahimo siyang actress, nahimo siya nga athlete, pero ingato yang kaimtang. Unsa kata? Na? Kaya nga, magdipindi na sa atong panglantaw sa umaabot, mga igsoon. Sige, ituloy-tuloy lang. Unhin na lang ko. Unhin na lang ko down kay tungod sa kalag ng yun atong laptop. Kalag na ng atong laptop. Buhi pa na, kalag ba? Lag. Si Nick Vujicic. So, pagbasa niya nga lang, Vujicic, may ako nadunggan. Born without any limbs. Wala siya'y kamot o tiil for no known medical reason. Natawa rin siya. Ngayon na siya. And he grew up frustrated and suicidal until the school janitor, kinsay naka-encourage niya. Imagine ang mautan yung kinabuhian ninyo. Siya una-una nga mag-ikaw. One time, siya mismo nagsulti nga, iyang gitrayan ang iyang kaugalingon, ni dive siya swimming pool, aron siya magpakamatay. Nga kanang malumos gud siya. And sa eskwelahan ninyo siya nga, ang janitor told him he should be a speaker. Kabalo ka, bisag ingana ka? Pwede kang gamiton, maka-encourage sa uban.
Lano? Saan mo pag-encourage sa uban kung dili ka na-encourage? So, then, inspired by that conversation, sumura siya na dasig ato nga, sultian siya ato, to work hard and overcome the ignorance. Ningkamot siya o gayo. And discrimination, he faced. Kining mga panglait ngayang giatubang, i-discriminate siya. Usually, mga apply kag trabaho, lisod ba ka? Wa kay kamot, wa kay tel, saan na nimo? And Boyachiz realized he was special. Wait sa, tingali na ingani ko, pero naay rason. Naay rason. Wala, unique ko, lahi ko, unique. Oh, naay ilaw, ako ray wala. So, imbes mag-salpiti siya, magkakaluoy siya kagalingon, sige, next. Himo nga, madasig hinoon siya. So, ang familiar kayo niya nga ginasulti kanunay, bisag asa siya mawali, ingon siya, no arms, no legs, no worries. Walay tiil, walay kamot, way kabalaka. Way problemahon. And actually, siya ay nagpastor sa Rock Church. Usa sa mega church, dako pod nga simbahan, siya ay nagpastor. Magtungtong raman ni lamisa, magwali. Maglaka-laka. Next. So, kining, mana iyang picture sa bata pa siya. Gatangag jog pacifier, kaya arong bata dyan. So, happy. Next. So, sakay siya nasay atuon, matubag ni mga silingan or asa, ang use niya nga kuan is kanang skateboard, bay tawag, anak, tabang ko mo. Skateboard, magsakay siya skateboard. Nga naman, o si TL, si kamot. Next. So, bisan pag ingana yung kaimtang, nagpadayon gyapon siya sa kinabuhi. Pero, maulag ito. And, matured na siya. Now, listen to this. Kung ikaw maguna-una ka, nabaka ko'y nindot nga kaugmaon, magunsa man ko in the future, tingali pabigat ra ko sa akong pamilya, pakanon ra ko nila at timanunon hangtod sa akong kamatayon. So useless ni nga kinabuhi. But dili ingon ana ang naabot niya. And tingali, nakahuna-huna siya, maminyo pa baka ko? Naaba kay mo angay na ako, ngay-ngani man ko. Next nga picture. Dili lang kay minyo pa. Gitagaan sa Ginoo. Wapa kayo nga partner, upat ka anak, kay naa siya'y kaluha. Diyos ay kita raman dyoy, maglimbong, maguna-una. Sa atong kaugalingon, mga igsoon, so hunong sa tadya, kay mobalik ta sa scripture. Ato ra na ipadayon o niya, steady lang na siya. Okay? Okay ra mo diha sa likod? Steady lang na ha. Kay padayon na to naon niya. Now, ngano ka nga mao ni ang gusto ni Lord nga ipaabot nato sa atong kaugalingon, sa atong mensahe. I mean, sa tutak sa tagsa ka kinabuhi, nganong kini mang mensahe tingali tungod kay nakita sa Dios nga bisag Kristohanon ta, kulang ang atong self-acceptance. Ang atong pagdawat kung kinsa ta, kung naunsa ta, kung unsay naa nato. Sige natong gipakaubos ang atong kaugalingon. Or tingali, naa kay grabing kapakyasan sa milabay, o mo'y hinungdan nga di na gani kaganahang muhangad. Kanunay na lang kang gaduko, di na ni mo ganang ipakita imong nawang sa mga tao. So gusto sa Lord nga makadungog kaani nga mensahe. Actually, ang context sa atong gibasa, ang unang pagpanawag ni Lord sa mga tinunan nga himuon niyang mga ebanghelista, mga mamumuhat, nga mao ang mga apostoles. But atong gikuhaan og pagtulunan mga igsoon ang 4 verse 8, chapter 5 verse 4 hangtod sa 8 sa Luke chapter 5. Muna atong gikuhaan pagtulunan, ato na ipadayon unya. Ningon ang verse 4, sa nakahumana siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, palawod kamo og itaktak ang inyong pokot aron makakuha kamo. But unsay tubag ni Simon?
Ingon siya verse 5 si Simon mitubag magtutudlo tibuok gabi kaming nangisda og wala gayud kami makakuha. So pwede usab ning may tabos tong kinabuhi wala gitraya naman namo di man mo ipik wala ipik. Walay nindot nga resulta. Dili na ko gananan ni. Way maayong na hitabo. So give up na ta. Pero tanawa si Peter ningon siya apan kay sugo man nimo, let's go. Tara. Di ba? So ang ato untang nang labay nga mga paghago na pakyas ta murag tanan nimong effort na sayang ni gasto ka panahon labad imong ulo nabughat kag minugna ato binuhat ato paningkamot aron gyud lamang to nga mahimong success pero na fail man undang na ka, give up na ka. Di na ka ganaang mo try pag-usab kay mahadlok na ka nga sa samang pagi, mapildi ra gyapon ka, madown ra gyapon ka, masakitan ra gyapon ka, disappoint ra gyapon ka, gool ra gyapon ka. But dili nga na si Peter. Ang gibuhat ni Peter mga igsoon-sunod siya, ningon siya, Lord, kay imo mang isulti. And that is why importanteng ukbon yun ninyo ang Bible. Arong kabalo mo kung unsay gisulti ni Lord nimo. So, paminaw, niingon siya apan, kay sugo man nimo, akong itaktak ang pukot. Verse 6, ilang itaktak ang mga pukot, og daghan gayod kaayong isda, ang ilang nakuha, og tungod niini, ang ilang mga pukot, hapit mga gisi. Kung mo give up lang ka dayon, kung na-discourage lang ka, I know, kitang dire, bisan na nga ako nga wife, na siya'y gamayng worry. May tungod sa panglawas, or kamo mga estudyante, nag-worry mo nga, ingon ana, actually kamo mga batan-o, no? Kanang relasyon, di gyud na ang ngayong kabalakan. Because, ang pinakaangayan gyud ninyong hatagan og focus, ang inyong ugma, ang inyong goal, ang damgo, ang pangandoy ninyo. Maura na, kay kung ang imong pangandoy, imong huna-huna, pildihon sa imong emosyon, ang imorang emosyon mo iniguba sa imong pangandoy. Kay bisan gani, ningon gani si Lord, idugang ra ang tanan. Bisan pagwa nimo giampo na, ningon si Lord, idugang ra ang tanan. Amen? Sa verse 7, busa, gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan, aron moduol, og motabang kanila, nanuol ang ilang mga kauban, ilang gipuno, pag-ayo sa isda, ang duha kasakayan, og tungod niini, hapit na sila muunlod. Now, balikan na tong storya. What if si Peter gapadala sa iyang disappointment? Ngit-ngit, mga ganito gabi, way buwan, wa magay may kakuha. Karoon ang arang hayaga na kayo. What if ikaw pod magpadala sa imo karong gibati, sa imo karong problema, sa imo karong giagian. And then down na lang kayo ang imong panglantas, imong kagalingon, and wala na nimo ginapurso, wala na nimo, dili na ka excited, nga may tabo ni, kini nga pangandoy. And actually, ako diligent ko musitol, basta para sa Ginoo. Kung sa akong kaugalingon, walay problema, mga matay raman tatanan. Pero para sa Ginoo, mga igsoon, digyo ko kasitol, ana. Gusto pa dyan ko, daghan pa maligon, daghan pa mga luwas, mas budak ko pa ang, daghan pa ang maabot sa mensahe sa Ginoo. Kung musitol na lang, di na ko, kaway ayo ning kinabuhi, depressed na kag-ayo, kapuya kayo. Kung musitol na lang, masinati ka nila ning pag-awas, masinati ka nila ning gidaghanon, maangkon ka nila ni. Kaya karon magahuna-huna ta og ayo mga igsuon. Kining word nga give up, dili ni sa imuha. Dili ni sa imuha tungod kay anak ka
sa Ginoo. Sa Bible, dunay daghan kaayo nga sugo nga nag-ingon ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Gigamán pagani og awit. Nga dunay tingog. Dunay tingog nga nadungog. Nya ang chorus ningon, but the voice of truth. Ang tingog sa kamatuoran. Nag-ingon, this is for my glory. So need gyud nimo siyang himuon. Need gyud nimo siyang buhaton, mga igsoon. Ang problema unsaon lagi nimo pagbuhat nga ang imong kasing-kasing ubos man kaayo. Maglisod kag accept sa tao. That is why di ka ka-accept sa uban because you cannot accept yourself. Nya ang word nga accept, mga igsoon, it means honor and respect. Because mga synonyms man sa gitawag og esteem or self-esteem. So kung mayon itag self-esteem, ang esteem is honor, respect. And so kung mayon tag self-esteem, so i-honor nimo imong kaugalingon, i-respect po nimo imong kaugalingon. Kaya dili pwede magsigir ang ingon, maukira lagi na brad, maukira lagi ka. Pag ikaw na nahintungdan sa unang rin ako, hindi dyan ako kaya. Dapat makamao kang muingon sa imong kaugalingon, mahukira lagi ne. Kaya na ako ne, nakuban ako si Lord. Dili ka pwede masiguna-una, grabe, biktima, disgrasya, kinis kinabuhi, kapuya, kaya kinabuhi, loyon kayong kinabuhi. Kay makaya nimo mga igsoon. Deuteronomy chapter 31. Ingon ang Deuteronomy chapter 31, mga igsoon. Anawa dia, verse 6. Deuteronomy 31 verse 6 nag-ingon, pag malig-on kamo o pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadluki, kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo niya pakyason o biyaan. Ngano diay napakyas ka? Basta kay nag-uban nimo si Lord. Kaysa mapakyas kang wala diha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Munay grabing kapildihan. Napat ha? Ingon si Lord, ayaw gyud pag malig-on gyud. Kay mag-uban ko nimo, say Isaiah 41 verse 10. Ningon ang Isaiah 41 verse 10, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw. Panalipdan og luwason arang daghanan ning gisulti ni Lord nimo, ay ambot lang na may usaan ni rong imong dadon uli. Unang gingon ni Lord, ayaw kahadlok ngano man kay mag-uban ko nimo. Sunod, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Hello? Ngano di daw ta mabalaka kay ang atong Dios? Siya nga nagbuhat sa tanan ni sunod. Ligunon og tabangan ko ikaw. Napalain, panalipdan og luwason. Daghanang gisultis Ginoo pag uli na balakar gyapon. Nahadlok ra gyapon na balakar gyapon. And ingon si Lord ngadto sa iya mga katawan, 2 Timothy 1:17. 2 Timothy 1, not 17, 1:7. 2 Timothy 1:7. Ingon siya, kay wa ko naghatag ninyo espiritu aron kamo mutalaw, but of power and sound mind. Ang akong gihatag ninyo gahom. Munang dili ta magkakahadlok, mga igsoon, for God had not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Pagkanindutan na, munang magklaruhanay sa tabi. Kana bang bisag asa ka maabot unya confident kang Ginoo gyud. Iya gyud ko sa Ginoo.
diha ning panag-iya na ning ako ang mga classmate kani adto resort. Pero ako, gipanag-iya ra gyud ko sa Ginoo. Kanaunta nga confident. Nga dili na ka ma-intimidate kay kanang word nga ma-intimidate kana bang mag-alanganin ka kay naubos ka imong panglantas imong kaugalingon kaysa sa uban. Nga di ka magka-intimidate. Grabe ako mga classmates sa una, mga professional na. Ako na pastor ragyod in tawon. Rapag yun. Unsa naman Nga og unsa unta ka, kamaura kang mo accept. Why? Gidesign kas Ginoo og gitawag ka diha. Kaya bisag asa gamiton man ta ni Lord. Amen. In Psalms 23 verse 4, familiar kayo ni. Kantaon pa do I walk to the valley of the shadow of death. Ikaon-kaon ang pulong no kay lisod kayo. Salmo 23:4. Ingon na si Salmista David mga igsuon nga bisag maglakaw pa ako. Gigam-an man nagkanta sa ato ang youth sa una sa Mansasa kato si BJ. Iyan ning gigam-ag kanta o gigamit na puna sa mga pagdayeg. Bisan pag maglakaw sa kangit-ngit sa walog sa kamatayon. Siya ko na gama-gama na antod na gigamit na. So I walk, yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Kay ikaw, niya naguban ako. Ang imong bunal, thy rod and thy staff, they comfort me. So naay bunal, napoy sungkod. Katong bunal, og musimang ka, piti. Pero katong sungkod, nasa kawit. Kay kung nasabod na kasampinit, di na kakagawas, kawitan ka og birahon. Mahagbong ka sa mga buho, mga buak nga bato, mahagbong ka dito, kawitan na imong liog, birahon ka. So muna'y nanalipod, muna ningon yun siya, nga di yun ko magkakahadlok. And that is why, bisan sa time, sa panahon ni Joshua, pagsugod yun sa iyahang misyon, giingnan siya sa Joshua 1:9. Ayaw kalimti gyud. Ayaw gayud kalimti ang akong gisugo kanimo nga magmalig-on ka. Joshua 1:9. Atong basahon na mo ingon yung tumo-tumo sa pastoran mo. Sagar mang istorya ni man tinuod ba ka nang iyang gipang istorya da. So atong basahon mga igsuon. Ingon ang Joshua 1:9. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka og magmaisugon. Be very strong and be very courageous. Ayaw kahadlok og kaluya. Ala ka. Kanang nasimong tapad inang anong ganing kapaluya-luya ka? Ingon si Lord, ayaw kahadlok og kaluya. Tungod bas na itabo? Tungod ba sa atong mga nasinati? Tungod ba sa kaguliyang sa atong pamilya? Tungod ba sa atong balatian? Tungod ba sa kawaladon? Ingon si Lord, ayaw kahadlok og kaluya. Tungod kay ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisag asa ka. Wala gyud ingon si Lord, ayaw kahadlok og kaluya ha? Kay ang general sa kasundaluhan sa langit muuban nimo. Di gyud general yang gipadala. Ingon gyud siya, ako mismo. Uban nimo. Munang dili magkakaluya. Now listen to this. I-intimidate ka sa kaaway. Tungod kay, unang-una, dili ka kamaong mo accept sa imong kaugalingon. Pag napakyas ka, sige, i-accept na to, okay, tawo man ko. Di kay, uwawa man, mauwaw man ko nila, basin. Sila po, nanay, kaulawon, wara, bless pa ka, kanibawan imuha, ilaha, gatago-tago na sila, bantay lang na sa Ginoo. Napa mo? Kitang tanan makasala. And that is why niingon si Santiago, si James, the half-brother of Jesus, no. Wala na diha
sa tinuod nga mga magtotoo, those people, those believers, nga naay gitawag og genuine faith, tinuod nga pagtuo, wala na diha nila ang paghukom, kay ang paghukom naa sa Dios. So dili na ta magakadlok. I-accept nato ang atong kaugalingon. Dili kay mo ingon ta sa uban, okay ra na Brad, pero di ka kaingon sa imong kaugalingon, okay ra ka. Why? Nga mo respeto ka sa uban, pero di ka respeto sa imong kaugalingon. Ngano mo ingon ka sa uban, maayo man ka, pero di ko kakaingon sa imong kaugalingon. Kamaobya po ko. Kung tanaw nimo sa imong kaugalingon, tagaan ka na ko assignment, inig-uli nimo ron, isuwat unsay imong mabuhat sa kinabuhi, unsay imong kaya, unsay imong talent. Kamao ko istorya, makadungog ko, makakita, isulat tanan. Unya, kamao pug ko ani. Diha nimo ma-realize ka, wait. Kinagrabihan. Kung ang North Korea ni taas sila kayo, struggle pagyud sila sa ilang season mo nang mag-imbak sila daghan kay pitsay silian nilang ayo wala imong kimchi kay i-preserve nila panahos tang tugnaw kay di sila pagtanom og mag-ulan na og snow. And ang Pilipinas blessed kayo ta. Og ang pinaka powerful kay ta mura tag ancient Greece. Mura tag Grigo. Powerful kay ta sa atong pagpanulti. Why? Struggle ang ubang nasod, di ka mong mang-English. Kita, bisag asa mga to, bahalag atong English, katamling-tamling, kamaw mo English. Powerful kayo ta. And all the resources niya sa ato. Pero nga naman, ang atong tanan sa itong kagalingon, looy ko. Nga naman, nga bisag unsa kakusgan ng China, di magyod sila kapalupad, bisag kabuok na lang yung missile sa ato. Why? Looy kay sila, makigira sila. Pagkaon pa lang maglisod sila sa imno nila ng dagat. That is why naningkamot sila ayo aron sila mabuhi kay daghan kayo sila. Overpopulated sila. So balik ang atong tagsa-tagsa sa mga kaugalingon, ang gamiton sa yawa, unang-unang tools niya parang di na ka mahimong productive is iya kang dasigon diha sa imong panghuna-huna nga di ka kadawat sa imong kaugalingon. Di ka kadawat sa imong kaimtang. Discourage ka niya kayo. Tanawa, dasigon, makonsulti no? Dasigon, encourage ka, kanang i-discourage ka kayo sa yawa. Ingnon ka niya, tanawa, dili lagi ni mo ni kaya. For example, karon ning kamot ka. Maglisod pag yung kasleksyon, pag yung kay balon mo eskwela, pag yung pang tuition. Kaya? Nga na ang kaaway. Sige ka niyang i-discourage niya, ikaw po dito, no? Mujud. Yun na lang po. Una-una, dagan kay kag pwedeng maimong diskartes kinabuhi. For example, pag naaman siya 10 pesos, ang mga negosyante maghuna-una og ayaw. Unsaon man ako parang yung 10 pesos mabalhin ako. So dadan ako sa manay, di man. Ay skindi, di man gyapon. Tanan bisag unsa na akong dalon niya. Karon kay paghatag nako niya kape, ganahan ba siya kape? Ang 10 niya napunta nako. Di ba? Ikaw usab. Dili ta pwede. Nga kanunay lang mamati sa hunghong sa kaaway. That is why magsugod gini sa self-acceptance. So dapat muhabog, mutaas ang gitawag na itong self-esteem, tiwala sa sarili. Si Lord nagsalig nimo, ikaw ay salig sa mong kaugalingon. Natural lang na sa pagsugod, lisod, Lord, mag-ministry ko aning Lourdes. Ay, nagana mo, ngerliuso kayong tao. Nga kami ito pagsugod? Kinagrabihan. Ato ka kalubinhan magwali, dasmagan. Kabalo mo nagwali ko sa kalubinhan. Gipadaplin ako akong motor. Gidasmagan pag yun sa jeep. Di ra ko mutug agkin sang jeep. Gidasmagan niya. Kung anong iya man tong gidasmagan, nga gipadaplin man to nako. Galagot day siya nga nanudlo kog pulong sa Ginoo sa mga bata. Padayon na kayo ko, pagkasunod, truck na po, nakakargag feeds na po nakaigo.
Hahay, mo pahinulaman akong motor. So sa pagsugod, grabe, i-intimidate yung ka og ayo. It seems like powerful kayo sila sa imong panglantaw. Tanawa ni si Gideon. When Gideon was called by God to save Israel, ingon gyud siya, Lord, pagsuroy, ako'y mulawas sa nasod sa Israel. Ang pinakagamay nga weak kayo, huyang kayo nga banay sa 12 ka banay, kining Manase. Unya sa banay ni Manase, ang pinakahuyang nga pamilyang ilalom sa maong banay, akong pamilya. Unya sa among pamilya, ako'y i-head, Lord, ako'y i-head. Ako'y muluwas. Pero niingon si Lord, tindog, ligon, o kusgan. Grabe, no? So, in other words, ang imong panglantaw sa imong kagalingon, bisan ang imong kipanultik sa imong kagalingon, di na mao. Kaya ang mao, kung unsay gisulti ni Lord nimo. Who else? Moses. Lord, imagine ni si Moses, grabe ka mao kay ng istorya. Fluent kayo ng Egyptian language. For 20 years, dito gyud siya gadako. In fact, mas kamao pa ni siyang mo istorya og in Egyptian kaysa sa Hebrew. Kaya dito man sa Egyptian palace nagtubo. Pero tanawa rin pag-ingon, lakaw sa Egypt. Di kamao kakayong mo. Amen? Madevelop man na. Kabalo mo, na yung mga pastor nga ang ilang, ang may bawaan ni mo nga, kini siya, ingani mo wali. Na yung mga pastor nga, daghan kaayog no. Grabe ang Ginoo no? No? Daghan sila no? Napoy bang yes? Napoy bang kuan? Kaning kuan. Daghan kay kuan. Napoy kanang. Ang makasabutan ng kanang kay hinay ng signal, tiktuyok mo nang ngana. Ningutan na si doktor nako, unsay binisaya og loading akong giinang kanang. Mo man ay loading, kanang. Ning ano no? Pero kabalo ka, sugot ra kita sa Ginoo, si Lord na bahala, tudluan ni aton dila. So, ingon si Moses nga, di ko kamang istorya. Who else? Jeremiah, samot. Ang panglantaw ni Jeremiah, siyang kaugalingon, bata rako, ra. You know what? Sometimes, manghuna-huna ta. Himuon ra nato nga ra ang atong pagkakita. Unsa ra god ko? Ikaw mismo ga-underestimate sa imong kagalingon. Ingon siya, I'm only a child. Bata pa ko, Lord. Di na ko ni kaya. Di na ko kaya. And pila pa man, daghan kayo sila diya sa Biblia. Nga ang lantaw nila sa ilang kagalingon, gamay kayo, ubos kayo. E nanguban nila, grabe kapakyasan. That is why dili na sila gusto, mubuhat pa. And maybe, kita po, ingon anita, ingon diya si Job, ningon si Job. Dili ng Job nga taga-ubay. Ningon si Job, a man of suffering, ningon siya, ang akong ginakahadlukan sa kinabuhi, maoy nahitabo na ko. It means, unsay yang gi-expect. Unsay yang gihuna-huna. Nang magbantay kita kayo ani mga igsoon. Bantayan gyud nato ni og ayo. Daghan kayo sa mga Kristohanon karon. Ubos na kayo ang ilang panglantaw sa ilang kaugalingon. Daghan kayo, bisan mga alagad sa Ginoo. Dali kayong i-intimidate. Nakalimot nga pareho ratang tao, bisan pagkasapatos na siya bulawan. Pareho ratang mga on, pareho ra putang mga matay. Dili ta pwede ma-intimidate. Gawa siguro kung imong buhat o imong motibo, iya sa kaaway, pagpakasala, pagpakadautan, dapat gyud kang magakahadlok ana. So, okay ra na Brad, okay ra na Ter, dali kay nato ning masulti sa uban. Pero dili nato masulti na sa atong kaugalingon. Sa panahon nga mapakyas ta, dili na ta. Mahadlok na tang muutro. Mahadlok na tang muusob.
Mahadlok na tang mo try. Kay basin, mapakyas rapod gihapon ko ani. Anyway. Then, i-blame na to ang atong kaugalingon. Tungod kay ngani ra magyud ko, ingani ra magyud ko, ingani ra gyud ko. Wrong. Sayop kaayo ni mga igsoon. Ingon ang Romans 8:31. Ang Romans 8:31 niingon siya diha. All things work together for good. For those who love God. Mao ba? I-check ko na basig lahi ning akong verse nga gistorya dire. If God is with us, bana? Lagi. If God is with us, sorry. Ingon siya, what shall we then say to these things? If God be for us, then who can be against us? Maura man ta ni ang confident nato bisag asa ta. Maura man ni. Okay ra, mag-uban man ako si Lord. Pag pang-apply ni mong trabaho, ikaw ray wala na dawat. Okay ra, naaman si Lord nako. Pag tanaw ni mo si mong grado ning usos, okay ra gyapon, si Lord nako. Kita man si Lord naning kamot man gyapon ko, nagtuon man ko gayo. Pag tanaw ni mo sa medical report, okay ra. Na magyapon si Lord. Nice. Nya, ang Dr. Million, may nga naman na, mauni ang diagnose, mauni ang result sa test. Ningon ang Bible, gidala ni King Hezekiah ang suwat sa hulga dito sa templo. The address offering box million, Lord, di arag diagnose, basaha Lord. Muna resulta sa akong check up. Ikaw na bahala na. Uban ra ko nimo kanunay. Amen? Amen? Wala tayo angayang i-blame mga igsoon. Because God is with us. Then who can be against us? And ang pinaka nagdasig kayo sa bersikulo sa Biblia mga igsoon, sa tanan nga nakaila diha ni Ginoong Hesus. Kining Philippians 4:13. Through you, I can do anything. I can do all things. Sige, kanta na. Pero wato kita kabalo, nga Philippians 4:13 di ay. Naapa mo? Muni, grabe kayo. Kaya doon ako ni, nag-uban ako si Lord. Kaya na ako ni, nag-uban ako si Lord. Kaya nimo tungod sa imuhang ka, grabe kayo kasi tawag ka na, kaabilidaran? No. Ingon diya, makaya na ako tungod ni Lord. I can do all things through Christ. Kanang Kristo di ayaw pulihin ang kwarta. Ayaw pulihin ang abilidad. Di ka pwede mo ingon, makaya na ako tungod kay abilidad. Di ka pwede mo ingon, makaya na ako tungod kay kwartahan ko. O di ka pwede mo ingon, makaya na ako tungod kay naasya. No. I can do all things through Christ. Kisay naghatag na itong kusog? Kisay naghatag kusog? Through Christ. Dili pwede. Nga ang atong kusog, gikuha nato sa mga butang aning kalibutan na. Ayaw pwede ingog, nalaay gyud akong kinabuhi. Pero sa dihang niabot ka, nagkakulay muli. Through Christ. Naapa mo? Makulay ang buhay? Through Christ. Muna ang pinakagikinahanglan nato. I can do it. I can do it. I can do it. Kaya gyud nato na mga igsoon. Ingon si Nick Boyetsis sa to, no arms, no legs, no worries. Wala ka kay tiil, makabalaka pa ka. Yan ay nakabutang nito, God is able. So, kung dili ka able, ang tawag ni mo able. Yan, nigo raman gyapon. So, naimong God is able. Kaya ang disable, go ramay mo idugang ato, arong may mong God is able. Napa mo? Kaya gyud nato. Ug mahimo gyud na nato. And tan-aw ni mo sa imong kaugalingon.
Na? Ang uban, magmatter sa ilang height. Gamayon, mamanggod ko, eh. Di dyan ako kaya ni. Di kadawat. Ingod yung kag... So, huktan na nimo imong tiil, huktan nimo imong ulo. Guma niya. Kada buntag, inaton yun mo, taas yung gumay. Di kadawat. Or nahitabo sa imong pamilya, di kakadawat. Nawala sa imong kinabuhi, di kakadawat. Nakaimo kag bad decision. Then niresulta sa grabing kagulanan. Then hangtod karon, wag yun nimo na forgive ang imong kaugalingon. Wag yung kakapasaylo, wag yung kakamove on, wag yung kakadawat. And diha na'y panahon nga nangutana kas Ginoo Lord. Nganong mas gwapa mong gina siya kaysa nako. Nganong mas dato man siya kaysa namo. Nganong mas talented man siya kaysa nako. Nganong mas bright man siya kaysa nako. Lord, nganong ingani ko. Tanawa sila, Lord, na sila ani, ako wala. Lord, nganuman, daghan yung kagag pangutana. O di na mahurot. But I tell you, ang imong kakulangon, naghimo ni mo nga espesyal. Pinasahi, lahi ka. Kay naay plano si Lord sa imuha. Bisan pagani trapo ka sa panglantaw sa uban. Pero walay hinlo og sinaw nga lamisa, nga pultahan, nga bangko kung walay trapo. Kabantay mo anak. Sa importante nagamit na puslan namin. Mapuslanon kayo ta mga igsoon. Next nga picture, balik ta. Kay mahuman na tas kuan. Ato tas next nga picture. So next. Tanawon nato ni mga igsoon. So, dawata kung kinsa ka. Learn to accept who you are. Unsa naman na, sige lang. I-forgive na nimo imong kagalingon. Okay, ingani na dyan ko, pero nakoy mahimo. Amen? So, next. Tanawan eh. Limbong na sa yawa. Leon ka, leon. Pero pag tanaw nimo sa samin sa imong kagalingon, iring ramang yung kong gimuta. Unsay tawag anang anak sa ireng? Ha? Kuting. Kanang kuting sa mo, ananas plywood, sigdaanan, mamaak. Sige, kuting. Gamayng pusa, gamayng ireng. Na, liyon ka. Wala gyud ka kay balo. Nga makabuhat na ikagdagko kayong mga butang. Na-imagine nimo ning leon, pag mo-mature ginig ayo ang mga lalaki, anay mo abot og 350 to 400 ka kilo? Unya bisan ang ilang dila, murag papel diliha. And sa diyang muror ni sila, hindi ko kamang muror. Inigsagit sa leon, bisan ang elepante, magdagan o palayo. Because ang measure sa gidakon sa iyang teritoryo, maotong dapit nga maabot sa iyahang pagsagit, sa iyang pagtingog. Inigmulob sa leon, katong dapitang maabot, padaplin tanan, teritoryo na niya. Ingana manunta ta, pero kay mulantaw ta sa atong gagalingon, tura. Leon ka, nga nagtanaw sa samin, iring imong nakita, nga gamay, gimuta, pagyod. Saan man yung pagkakristohanon ngayon ani? Makabuhat, makaanigdag kong mga butang para sa Ginoo? Nga siya mismo siyang kaugalingon, wa kay salig yun siyang kaugalingon? Sa mga tubang tao, mga tao, siran ba na ako ni Dili, basig insulturo ko ani, basig di ni maminaw, basig igayagan ko ani nila, tabangan pa noon ko ani nila, ma-out of place ko ani nila, ayaw! Muror yun ka! Muni ang bakak sa yawa sa imong kinabuhi, mga igsoon. Naato tas kamatuoran, next nga picture. Tanawa ng kamatuoran, igsoon. O unsay imong makita, anak nga kamatuoran. Ha? Nabali ang picture. Ang iring, nagtanaw sa samin, o nakita niya yung kagalingon, daw leon. Kaya kamo mga anak, ingani mo manglantaw sa inyong kaugmaon.
Di kay sige rag, nga ni ramjug ko, nga ni ramjug ko. Luoyan, giyad ko. Tanawa na siya. Confident kayo? Wala po ko nagpasabot nga ilad-ilaraw ninyo yung kagalingon. According to the study, self-esteem is not pride. Dili na ka ng being proud ka, ang ka ng garbuhon nga pride ba? Nga, dili. But imong gilantaw ang imong kaugalingon, ingon nga gidisinyo kas Ginoo nga naagyo kay purpose. Imagine mga igsuon, maghimo tagdako kayong budiga. And then you began to, adto na ka sa ICM, muadto na ka sa BQ Mall, muadto na ka sa Altoras Mall, sa Marcela, and nangadto kag mga hardware na malit kag bangko. And then pag abot dire gibutang nimos budiga. Sa pay kulang nako, lamisa, palit na po kag lamisa, gibutang budiga. Gasol, lungagan, tuwa dito. And wala gyud nimo panggamita. Naabay tawong ingon ana nga namalit kay dili panggamiton? Wala. So wala ka gibuhat sa Dios kay wa ra kay tumong. Naay plano si Lord. Naipabuhat si Lord sa itong kinabuhi. Pero kita lang mismo siging ka, self-pity, galok down sa itong kaugalingon, naghukom sa itong kaugalingon, walay respeto sa atong kaugalingon. Wakag liyon. Ngayong panglantaw sa imong kaugalingon, koteng. This time, kabalo mo, sige rat ang kadungog aning sleeping giants, sleeping giants, sleeping giants. But ikaw nga naguna-una, na-realize ba nimo nga ikaw ni nga giants, nga hangtod karon tulog? And sometimes, gamay atong panglantaw sa atong kaugalingon, nagbuhat pagyutag mga butang nga misamot pagamay nato. Munang moingon silang, ikaw gani, ang anak pa ka, bisyoso pa gyud. So pa yung mamalikas, munang misamot tagagamay. Pero tanawa tong mga gagmay, way tarong ilis, sulod sa Toyota, nya mo order og mukuha ko 40 ka buok kuan auto. Di gyud tagdon, imo unday nagtaksi. Imo palit ko 40 ka buok auto kay mo. Di gyud tagdon kay ilis. Pero tag iya di ay og mga transport nga mga kuan. Ingon siya, usa man siya mo lagi taksi. Kuyawa no? Nakita. Sometimes, wa pa'y maabot. Sige rag pangayos gobyerno, dire, AX. Unsa pa nang naron? Akap, dali. Sig pangayo sa gobyerno og ayuda, ipalit pagyog tuba. Lisod na gani kaayo ta, magbisyo-bisyo pa. Muna'y pinakapait kayo mga igsoon. Unya i-blame na to ang gobyerno kay tag 60 kilos bugas. Tagaan kag 100 palit po nimog beer. Red Horse. Wala natin i-blame sa atong kagalingon. Atong usbon, atong panglantaw sa atong kagalingon. Why? What matters most is how you see yourself. Unsa may imong panglantaw sa imong kagalingon? Maglakaw-lakaw mi. And then, ato mi dito sa kuan, mga din siya, Daddy, ang stage sa church in the future, ingon ana. Ito no, nice. Nice sound man. Yung mga microphone. Karat-karat niya pong microphone. May panglantaw. And then, when kung what if kuhaon ko sa Ginoo og sayo, moingon po siya, ag imo dayang pangandoy nga tagaan patag covered court sa Ginoo. Daghan pang mga luwas. Bitaw no? Di po masuporta ni sila. Mauli na ko. No? Uy, pangandoy na, pero para sa Ginoo, nga naman ta mangandoy para to
Kanang atoa, bisag di na ito panganduyon, ihatag na ni Lord kon kabubuton niya. So, kanang para sa Ginoo, panganduyon dyan na ito na. Why impossible is Ginoo? Lord, more soul. Nga mo dool. Dagan pa mga kalag, nga mo luhod, mo simba, mo piya sa sala, mo dool di nimo. And so, Lord, nangandoy pamig. Imagine, ihatag na ni Lord. Tagaan, tag-covered court, unya magpalikod na ang tanan. Ngano ka na mga igsoon? Ganahan yung likod tanan. Could you imagine, na lingkuranan sa daplin, na tunga, na lingkuranan sa daplin, na na overflow dito sa taas. Hinduta kayo. Unya, kisa kayo magpastor, ana, basig akong bata. Bumuka kabalog ka no sa naihatag ni Lord. Pero at least natin pangandoy para sa Ginoo. Amen? So ayaw kasi ingog, gamay raman dyan ko, mauro man yun ni, ngani ra gyud, tanawa ni siya. Someday, kana bang gadrawing pa ka ba? Gadrawing pa ka sa flower base nga gisugo sa inyong maestro. Pero pag tan-aw nimo sa salamin, nagkalo na ka og skull guard. Gagunit og dagko kayong mga plano. Di ba? Amen? Kana bang gisugo ra kag biogesic sa imong maestrang kalabad ang ulo. Nya pag abot nimo dito sa Mercury Drugstore, kita kag samin unya kit-an nimo imong kaugalingon dito nga gabutang na diri gasuot og puti unya gabutang diri liog og unsa to? Stethoscope. What? In the future, doktor gyud ko. Di ba? Amen? Kana tanawa ni. Naagyod siya gitan-aw. Sa iyang umaabot mga igsoon, mauna nga wala siya'y time, wala siya'y panahon nga usikan, nga maghuna-huna sa iyang kagalingon, luoy kay ko, ako'y may mo, pobre man good me, wala siya'y panahon para ana. And always ra siyang naghuna-huna, Lord, bitaw no? Woo! Excited kay ko na, Lord. 27 ako, pero wala pa kayo uyab, Lord, pero excited na ko. Lord, 35 na ko, wala pa kayo uyab. Pero excited na ko, Lord. Kaya ba 6:17 na dahil kami niyo ni Lord? Amen? So wala kay worry. Why? Lahi ang imong nakita sa imong kaugalingon. Kung unsay gisulti ni Lord nimo, mao gyud na ikaw mga igsoon. And so, ingon si Lord ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa Matthew 28, verse 19. At totoo ng mga igsoon, kay mauli na ta. Sige, next ko nun basig na apay lain nga picture. Oh, wala na. So, ingon ng Matthew 28:19. I know, yes. No, yes. Ingon ang 28, sorry mga igsoon. So, gi-commission niya sa 18 o 19. Then, nasiya gisulti sa verse 20. Niingon siya. Matthew 28, 18, 19, and 20. And ingon siya sa 20, tanawa. Og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Last nga line sa gisulti ni Lord. Og kalimte. Unsay na-idea sa inyong Bible? Ingon siya, og hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Aran, induta kaayo. So, atong kuhaan ng kasakit sa atong kinabuhi. Usaba ang panglantaw ni mo sa imong kaugalingon. Tanawa, unsa ka umaabot. Ayan yung puro na feeling nimo karon. Tanawa gyud peruha gyud na og ayo, unsa gyud ka. Ayaw jud kag huna-huna ra, mora ni kaya nako, mora ni maabot nako. Pero sa atong pagtapos kini, learn to accept yourself. So di nagpasaylo imong kaugalingon. Palig-una imong kaugalingon, dawata imong kaugalingon.
and begin to think positively. Nauna na ka, positibo ka kanunay. And buhiag ayo ang imong pagtuo sa Ginoo. Sa unsang paagi, basaha ang pulong sa Dios ug ang nasuwat dinhi. Maoy panganduya uban ang paghinam-hinam. Unsa man nas Bisaya sa English? Excitement. Lord, this is it. Mao na mahitabo sa ako. And you can do all things. I can do all things. Why? The Lord Jesus Christ. Magahatag na tog kusog. Kaya na to. Mahimo na to. Mabuhat na to. So ayaw nagsigi og wonders. Ayaw nagsigig laag ng huna-huna. Ayaw nagsigig magunsa ka. Ay naglibuga imong huna-huna. Kung wa pa kay mabuhat karon, then kneel down, just ask and ask the Lord. Pray ra. Pag-ampo sa Ginoo. And at least na kay mabuhat matag adlaw. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat sa mga mensahe nga among nadungog Ginoo. Pasayloa kami. Among gina-lockdown og ayo ang among mga kaugalingon. Dili mi kamaong mo accept sa among kaugalingon. Nga kanunay lang o Dios ang among gihunahuna mga negatibo. Daw ang among hunahuna wala mi maabot sa kinabuhi. Kung unsa kami karon, naghuna-huna kami nga maora gihapon kami sa umaabot Ginoo. Mao nga pasayloa kami o Dios. Salamat nga gidisenyo mi nimo, gibuhi. Ug unsa kami amo ning dawaton karon because naa kay tuyo o Dios. Tungod sa imong plano, na kay ipabuhat sa matag usa ka namo Ginoo. Salamat kayo karon sa mga mensahe nga among nadunggan. We pray nga ang gahom niini padayong magapahinumdom ka namo kung kinsa kami, magunsa kami, ug unsay mabuhat namo para sa imong kahimayaan Ginoo. Lord Jesus, it's all because of you. Mabuhat namo ang tanan o Dios. Makaya namo, masagubang namo ang tanan. Pahinumdumi kami kanunay, nga nag-ingon ka sa imong mga pulong, nga ubanan mo kami. Salamat kayo, Lord. Karon, nahalad na usab ang among kinabuhi kanimo. Salamat, Lord. Nga dili ni halad nga napugos, but halad kini, nga among kabubuton. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.